Bisan pa man sa kusog nga nasinating pag-1 Vispop concert nagmalampuson si Jad Conde sa Showbiz Chika. Sama sa Woodstock Music Festival, rock and roll sa gihapon ang Vispop concert taliwala sa ulan ug lapok. Walay makapugong sa mga Vispop fans nga niarang kada bisan pa man sa kakusog sa ulan ni adtong Domingo. Mikumbati gihapon ang mga performers sa unang Vispop Music Festival nga gipahigayon sa UP Cebu. May abli sa concert ang Troubadours nga mipakita sa ilang kahanas sa musika. Ang tulo ka sikat nga banda nga Aggressive Audio, Junior Kilat o Missing Philemon milingaw usab sa mga katawhan. Hilabihan ang kasadya sa dihang tagsa-tagsa nang gipanganta ang mga sikat nga Vispop songs sama sa Love You Langga, Balay ni Mayang o Buwag Balik. Wala gyud nagmahay ang nitanaw sa concert taman. Special guest usab sa concert ang singer nga si Ana Fredji na mikanta sa Duyog. Alang sa Showbiz Chika, kini si Jad Conde.